Roro vessel na tikiyaob sa pagdunggo sa pandalan sa Consuelo, San Francisco, Camotes Island. Niadtong Sabado sa hapon. Sa FB Live ni El Tangiri, makita ang pagtakilid sa barko o madungog usab ang tingog sa mga pasahero. Giingong na outbalance ang MV Mika Marie 8 sa Humalia Shipping Lines. Dihang migawas ang trucks nga puno sa sinakong simento. Luwas sa inoon ang 149 ka mga pasahero sa nasing barko apan dunay upat nga nadalas tambalanan tungod sa mga nahiagom nga pangos. Gikan sa Danao Port ang barko nga midunggo sa San Francisco. Sa pagkakaroon, gitaora na og oil spill boom ang palibot nini. Matod ni Lieutenant Junior Grade Michael Encina, tigpamaba sa Philippine Coast Guard Central Visayas, walay timainhan nga dunay oil spill nga nahitabo. Gituki na sa tagduma sa Humalia Shipping Lines ug sa Coast Guard ang pagasuyop sa nabiling krudo sa barko. Lakip na ang salvaging operations aron kini makuha pagpaling.